Anta mga bay. Utan ko diri kuan gabi mga bayo. Ano? No. Request nga gabi na po. Kao na po gabi mga bay kay wala naman kay kao gabi. Okay. Sa di ko kangari diri sa bukid mga bay, wa di makaon gabi. Dito ko sa kuan, dito ko sa balay. Sabaw mga bay, bahanin dito yung sabaw. Salamat din sila siya. Anta, ay paliyag hapon mga bayo. Sinita eh. Wah, ano? Gabi. Tiil sa baboy ramo akong subak mga bayo. Sige nga na po sila nga, wadaw ko ay kuko, nagpanita naman ang kuko ng mga bay. Gabi nita eh. Bawang haon mga bay. Napitalbos mga bayo. Puno kayo mga bay. Kalami. Daw. Pabi gulay mga utan mga bayo. Lunoy yung gabi mga bay. Pinag-request sa gabi sa live na ko ba nga. Utan do kuno ko gabi. Utan kita gabi mga bay. Nom gini itong kuan diri sa bukid. Utan ba? Sabaw pa mo . Tulok laway ba? Nuya eh. Muka eh. Lain klase ni atsala ni kayo. Kahit panit.
Madalam ka na magtanaw ron. Linuod na nagtanaw ah. Pagkayami. Yami kayo mga bay. Nami mahurot ang kanon nga ba? Salamat kayo mga bay. Subusog yun, pobre.